Salmo Responsorio. Misa sa tungang gabi, Pasko sa pagkatao ni Jesus. Karong adlaw natawhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Karong adlaw natawhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Awitin ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awitin ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awitin ang Ginoo daiga ang iyang ngalan. Karong adlaw natawhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa iyang katawan, ang iyang katinggalan mga buhay. Karong adlaw natawhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Paglipay mga langit o pagsadyayuda, palanugang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya manlukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Karong adlaw natawhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Unya manlukso sila sa kalipay at tubangan sa Ginoo kay miabot siya aron maghari sa kalibutan. Handuman niya ang kalibutan sa iyang katarong ug sa iyang kamakanunayon.
karong adlaw natapos